guys sa Enday Vlogs ni What's up guys. So magbasa day ka. Guys, so wait lang. Wow. Magbasa day ta guys. So wait lang guys kay nahug ang clearbox. So nag-uwan na day karon guys. So magbasa day ta. So muna hindi akong masahon guys. Buda. Dara. Wala ni wala ni Ruda. Ang rakita ni Ruda. Muday na guys. Ang rakita ni Ruda. Ang rakita ni Ruda, usa ka buotan nga bata si Ruda. Sa iyang adlaw nga natawhan, girigaluhan siya ni Lula Rira og duha ka rakita nga color pula. Paborito kaayo kini niya. Adlaw nga Sabado, gitawag si Ruda sa iya ni Mama Risa ug Papa Rico kay mga nuroy sila sa plaza. Nalipay kaayo si Ruda kay makadula na siya sa iyang mga rakita adto sa plaza. Dali nga gikuha ni Ruda ang iyang duha ka rakita ug gisulod sa iyang bag nga ratan. Malipayon kaayo sila kay magkita na usab sila sa iyang suod nga higala nga si Rosa. Pagpadulong nila sa plaza, naagian nila si Lula Rita nga nangutlo og mga rusas sa iyang nataran. Dali nga Ruda sa iya ni Mama Risa o Papa Rico kay manuroy sila sa plaza. Nalipay kaayo si Ruda kay makadula na siya sa iyang mga rakita ato sa plaza. Dali nga gikuha ni Ruda ang iyang duha ka rakita o gisulod sa iyang bag nga ratan. Malipayon kaayo ni siya kay magkita na usab sila sa iyang suod nga higala na si Rusa. Pwede man ikabuntag. Pwede ikabuntag. Pahinay na tayo mo ako sa motor. Hinay naman tayo. O pagkapadulong nila sa plaza, agian nila si Lula Rita nangutlo o mga rusa sa iyang nataran. Dali nga niyamin si Ruda kang Lula Rita. Niagi na agian usab nila ang puno sa rambutan nga puno sabong. Sabong. Pag-abot nila sa plaza ni Ayaw! Babaw!
laing mga tinda sama sa radyo, Rigo o Naman Grobina. si Gabriel. Dili ka hayo ba ang makuhaan? Halo. Pagkataod-taod na nanghid si Ruda sa iyang mama o papa nga na magdula sila meron sa gikuha dayon dayon niya ang iyang mga rakita o gipahulam ang usa niini kang Rusa. Nalipay kaayo ni si Rusa kay gipahulam siya ni Ruda. Sa iyang rakita malipayon silang nagdula sa plaza. Malipayon usab Hindi man kapahita sa ato. nga nagtanaw kanila ang mga ginikanan ni Ruda. Samtang nagdula ni sila kalit nga nabuhian ni Rusa ang rakita na hulog kini naigo ang gunitanan sa rakita sa dakong bato ug naputol kini nago ul pag-ayo ug mihilak si Rusa kay naguba niya ang rakita na luoy kaniya si Rodag ug giduol siya nangayo dayon og pa saydo si Rusa kang Ruda. Rakat ka sa dlan. Wali ko idea. Bisan ako ako kakita. Inan niya si May gamit na anong iglawo. Neruda nga dili mabalaka kay ayuhon raman kini kin isa iyang papa dali nga gikuha ni Ruda ang naguba nga rakita ug hatag niya kin isa iyang papariko aron ayuhon taon-taon na ayo na ang rakita ni Ruda. Bye bye. Thanks for watching. I love you all.